sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukin tigpaminaw, nining handumanan sa usakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emil. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Please forgive me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka silahis nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Emil. Oh, Dana, anak. Kumusta naman imong pagtuon? Okay naman pa. Gamay na lang ko antuson o graduate na ko. Mao ba? Namay noon. Pa, Ano? mananghid unta ko nimo. Unsa man na? Pwede ba na akong dadon din sa ato sa Jerome? Aron ako mapaila-ila ninyo? Jerome. Uyab niya. Mag-usa naman da ko na sila kabuan. Uy, unsa gud eh? Kung mo nadadaan na din sa ato, aron may laila na mo ni mama mo. Iyas pa. Pa Emil, Masusan, si Jerome day akong uyab. Jerome, akong parents. Nice meeting you, Tito. Nice meeting you too, iyo. Unsa na mga graduha ron dong? Second year college na sir. Same course namin ni Dana. O, usa ko ka working student. Oy, mao ba? Working student. Yes, sir. Gamay pa kay ko sa dihang namatay si Papa. Unya, upat mi kabuok man nagsuon. Si Mama pod. Way regular nga trabaho. Sideline lang. Mao ba? Mao ni reason ko nga na nakagusto ko ni Jerome pa. Kay bisag daghan og hindrance ang pagtuon pero di pa dayon gihapon siya ug nagkugi. Aron lang matuman yung pangandoy nga makahuman gid siya. Well, saludo ko ni mo anak tangan. Basta kay isa lang nako nga di gini mo pasakitan ang akong anak. Nakasabot. Yes, sir. Day, basin dugay ko mauli og ma, ha? Ayaw na lang ko pabuta ninyo panihapon. Dagan ko kinahanglan nga tiwas sa opisina. Na ako'y giapas nga deadline. Nahala, sige. Pukawa lang ko kung moabot na kahain ka sugutumon ka aron mainit na ko ang sudan. Ayaw na panunana. Kapag gawas. Sige. Ikaw, good. Kla, naanarin ka ng imong pasangil sa misis nga mag-overtime ka sa trabaho. Pero di ay, wala siya mahibaw nga ni balik kasing pagkasilahis. Amot ba? Bisa ko saan nagugugno. Nagyos siya sa tulo. Oh, bisa lang ikatingagod. Libawan mang danong misis sa una. Sa so, magkasal nga, sila ay suga, di ba? Pero kinisaan man kaniya, silang imo siyang ipagkaslan, mag-usap na ka. So, nagtuo siya nga, niundang na ka. Di sa kumagunahon na karon. Ang akong gustong mahitabo nga mahatagan ako og kagawasan ng lawas ng panginahanglan ako karon. Uhaw kayo na. Ay kabala ka. Nako'y bagong bagets. Gikunta ka tulad kong daan nga mag-ready na aning orasa. Aron di kasong oras. O sa hotel ang mag-apot. Taon na sad nga wag ko makagamit og lalaki. Gimingaw na kay ko. Sod lang. Hi, sir. Jerome,
Ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Tito Emil? Ginoo ko. Tito, unsay buot ipasabutan eh. Ayaw kong pangutana, ana. Ikaw mo'y angay na kong pangutanon unsay but pasabot ni mo ani. Nagbinuang ka rin sa kong anak. Tito, wa ko'y gilimod ninyo sa akong kahimtang. Mas dali kong magkwarta ni. Nini pagi ha. Di ko kinahanglan muundang sa akong pagswila. Gani, makasuporta pa ko sa akong mga manghod sa ilang mga panginahanglan. Di ko ani. Tito, una-una na lang. Makahatag to sa usag-usag sa atong mga panginahanglan. For sure, wag din mahibaw ang imong pamilya, bahay na ni, di ba? Mawang ipadayo na ni. Way laing mahibaw ni, gawas na nato. Jerome. Isahan ako. Satisfied ka. Basta hatagin ako sa akong bayad. Jerome. Dong, wa ko ba kapantay sa oras sa imong pag-uli? Oh, wa na lang ti kapukawa kay nahinanog na kapagayo sa dihang nabot ko. Today, gusto kong mapahuway tibuok adlaw ron. Kaapoy kay kong lawas. Sige. Pukawan na lang yati ka inigting kauna. Ay, ayaw. Mubangon ako kung gutumon ko. Nahala, sige. Ikaw, good. Naunsa man ko. Di mawas kung manahuna ang naitabo na mo ni Jerome gabi. Lahi ito siya. Lahi nga satisfaction niyang nahatag ako. Ay, kagapis kong lawas. Mapahuwayo na ko. Size naman di ay. Tas-tas kong pahuway ron na. Mubangon na kabi. Kaya murag gutom naman. Nagdago pizza. Tita, para ninyo ni Tito. Ay, naunsa na gasto-gasto pamanggid ka nga na may pagkaon din sa bay. Ako bitaw siyang giingnan, ma. Ganahan magit siya nga naidad on din kay maikog na siya niya ni Papa. Usay na. Oh, hi Tito. Oh, Jerome. Pa, nagdaog pizza si Jerome para niya ni Mama. Kaon, Tito. Nahibaw kong gigutom na ka. Ingon magod si Tita nga tibok adlaw ko nung ka natuog. Kapoy day kayo ka, Tito? Kuwan. Kapoy yung tuod ko kay daghan kong trabaho nga gitiwa sa opisina gapon. O day. Sige na, Tito. Kaon na. Unsa? Uyab si mong anak ang boylet? O lagi. Hala no. Kada kung sa ka nahimon mo si mong anak, uy, Emel. Pero, abali mo, sa tinuod lang, huwag ko magkasabot sa kong kaugalingon. Sukad lang nga nahitabo mi ni Jerome. Di na siya mawas kung una-una. Oh, Murag halos kada gabi, magpangitan ko niya. Emel. Abi na ko, di na ni Mausman. Tito. Mabuang ko ni mo, Jerome. Ikaw rin nakapabuang na kong sama, ani. Di nagkamawas kung una-una. Usapay gibuhat ni mo na ako. Wara. Di lang ko gusto nga mausay kang imong gibayan ako. Gusto ko nga maayong akong serbisyo diyan mo. Jerome. Ito, Emil.
Ito email si Dana, nagduda na ba yun ako? Sa ibot mo ipasabot. One bud kay ko'y time niya. Straight na ba yun magsigkita? Ay, sige lang. Higkabala ka. Pag-amping lang yun kay mag-amping sa ko. Oh, si Susan. Ganiha pa mo na siya sige tawag. Ano magka... Hello, Susan. Emil, apas ang imong anak. Gikantong nanawag na ako nga naghilak. Nagbinuang ko sa Jerome niya. Unsa? Sige. Akong tawagan. Bye. Jerome, baka ka masungtis kong anak din eh. Ito? Wa man. Akong gisiguro nga, way makakita na ko. Mato ni Susan, naghila ko nung nanawag niya kay binuangan ko nung nimo. Oh, unsa dito? Mato ni ko. Patiksan na niya, tika. Kung kano sa kasunod nga makikita nimo. Ha? Sige, bye. Ay. Pa, Emil? Dana. Kamumay ka ba ni Jerome diya sa kwarto? Ito, imong wallet na... Dana? Oh, si Buti pa sa butani. Dana. Mamaulit ka. Ato ta sa ato magsulti. Nga naman pa! Narigigitago naman ni Mama bahin si mapagkatao? O sabay na hitabo. Masabtan po ninyo kung nga ka mo naman nino'y naglalis din his ato ron. Si Papa, Ma. Siya ang kabit ni Jerome. Emil, tinuod pa ni, ha? Susan, pasilo ako ninyo. Huwag ko kinituyo May bawo na kang daan sa kong pagkatao. Pero abi pa na akong nag-usap ka na. Mosay akong pagtuong nga kaya na ako siyang wandon. Pero, Susan, niya na siya sa kong dugo. Di na siya mawa na ako. Sa sige na kong pugong, mas musamot kong giganahan. Pasilo ako ninyo. Pero panganong si Jerome man? Sa kadagang lalaki, ganong ako pa magyong imong napili nga pasakitan. Ganuman pa. Anak, pasilo ako. Pasaylo, apat ko pa. Pero walang dili pa na ko kaya sa pagkakaroon. Sakit kayo imong nabuhat, Ma. Huwag ka butangas ka sakit. Emil, sa pila kayo gayong gipasaylo tika o gisabot tika. Karon mo nagdili na ako kaya. Mahal tika pero doon ay limitasyon ang akong pagmahal, Emil. Dili pwede nga magsigi kung pasaylo ni mo o niya magpakasa na sa kagbalik. Sorry, Emil. Mubiya ko din hiog dadon ko ang atong anak. Susan. Grabe ang akong pagmahay sa akong nabuhat. Pero tao ra ko. Di ko perpekto. Daghan kog mga sayop ug hangtod karon. Gikatunan pa nako sa akong kaugalingon kung unsaon nga mahimo kong saktong padre di pamilya sa akong anak. Ingon man sa akong asawa. Ug gusto ko nga andam nako sa akong kaugalingon nga di na gyud magbuhat og sayop. Inigkuha na kong balik nila. Tinilang ko kuto. Daghang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kato mga higalan, kaagi ni Emil nga taga Cebu City. Uban sa awit, ngayong kipangayo, awit kadagahan, please forgive me. Please forgive me, oh, tsunami. Ang mga kaagi, gibata no duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio,
3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga sukig ti paminaw, nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kagi. Ako si Dave. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Imahe. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? May kaniyo sa kalalaki nga nagpayo sa Cebu City. Ang at matatampo, nagdasingan nga, Dave. Muli ka stuburan? Oh, Dave. Pero nga naman, okay mo tingalita din sa syudad, di ba? Dave, unsa pa? Giingnan ti ka nga namatay ang akong papa. Akong mama na rin nahabilin dito. Di na ko siya pwedeng pasagdan. Wala ilay mo kabantay dito. Na ako'y mga paryente dito. Pero di na ko pwedeng isalig si mama sa laing tao. Ako mo iyang anak. Sorry, Ros. Nakalitan lang ko. Di lang ko gusto nga mubiya ka din, eh. Uban na lang ka na ako. Pero, Ros, niya akong trabaho. Wa ko'y mahimo ko nato ko dito. Sumusugot ka nga magalagyo da ita. Pasensya na, Ros. Di ko mubiya sa kong trabaho din, eh. Bisag unsay mahitabo. Mauding magulaan nung di ka kay ibiyaan kang Ros. Mahal ka na ko si Rose, bay. Una ibiyaan naman ka. Ako ba ni mo? Ingaway mo kaugalingon eh. Siguro na niya. Magpasalamat na ka kay wa mo maminyo. Napakay kagawasan nga maglingaw-lingaw. Bay, Ako yung ginalan ko. asam ta? Magpaayo ko sa akong cellphone. Dahil milit. Ayaw ka rin akong cellphone, be. Guba man. Nikalit naman eh. Ikaw man ko ni uy, Jago. Ah, sige naman lang ni kaguba imong cellphone. Ilising nagbago, uy. Nga, wapay kailis, oy. Today, Milit, naila mo sa kong amigo, si Dave. By Dave, si Milit akong amiga din sa cellphone repair shop. Hi. Hello? No, namuha lagi ka bay. Gikilig ka bay. Ay, amaw. Pasensya na ka ng imong amigo, ha, Milit. Sungugan kayo. Ikaw girang na timingan. Naanad na ko anak niya, uy. Thank you, ha, nga nisigot ka nga buban ako karon. Day off man sad na ako. Okay lingaw. Maong diuban ko. Tuod, kumusta naman ka? Ha? Gisultihan mo ko ni Jago Bynes na hitabo si imong kaipon, good? Tinuod nga, gibiyaan ka niya? O lagi. Kanalan niyang ubanan niya ang iyang inahans probinsya kay namatay mo niyang papa. Ug wanay kauban. Mao pa? Di na tapos isgot niya, eh. Ang isgutan na lang na to, mao nga kita. Ha? Kung manghuyag po ni mo, Milit, doon na ba ko'y chance? Dave, ako sa nanguna-una ha. Murag, dali raman kaayo niya. Presko pa kayo nahitabo ni mo og sa imong ex. Sige, okay na. Andam ko magpaabot. Niya, saan naman? Mapabaghapon ka maluoy na ako. Sige na lang, Kod. Sige na lang, good. Gisugot na ti ka. Yes! Thank you, Milit. Salamat ka mo kong gisugot.
mag-ipon ta? Uri, taon-taon naman ta. Mag-ipon lang ta. Sige, ikay bahala. Dong, mabdos na ko. Inood? Sa ato pa, amahan ako. Oo, Dong. Recorded by X Thunder Gaming. Kung mo na day, magpakasal na lang ta. Sa di pa mo dako ang muntiyan. Tinuod ka? Pakaslan ko nimo? Oo, bisag sa huwes lang god. Ang importante nga magkasal ta sa di pa ka manganak. Sige, Dong. Oh, day. Ikaw na ibalas ng anak ha. Trabaho na ko. Sige, Dong. Amping, ha? Bay, ka. Na inibalik din sa syudad. Ha? Kinsa man? Si Rose. Nga niya siya pag-birthday ni Kira. Pagusang adlaw. Tinuod ka? O lagi. Pero mao sa lagi. Ibalik na sa dayon sa probinsya. Duda ko. Naibaw na to nga may anak ka o naminyo na sa ka. Maong, ibalik na yun siya sa probinsya. Bay, Oy, taba. Kuan, ay kung nabay nga interesado pa kaniya. Bay, minyo na ba mong milit ha? bay. Ayaw na yung taon, bagay. Kay nahimutang na ka. Minyo na ka. Huwag naanasad mo yung anak. Maluin taon kang milit. Ngano nag-impake man ka, Dong? Muli ko sa mo, day. Taw-taod na sad nga huwag ko makauli sa mo. Nganong kalit man tayo? Lagi, nalimot ko nga ni-file man akong live ron. Mupauli lang ko, aron akong masulit. Anugon man bod. Dili di ko nimo kuyugon. Aron makita sa nako sila. Ayaw na. Nakitrabaho din eh. Usapa, usaro kadlaw dito. Mubalik na rin ko. Mao ba? Nala, sige. Amping, Dong. Ikaw? Ngano ni Aka? Rose, na nakasulti na ko nga dibalik ko no ka sa syudad ug nilir sa kadayon. Tungod ba kinahibaw ka nga naminyo na ko ug may anak na? Mahimo ba, Dave? Humanata. Ayaw na kong samuka pa. Pero mahal paghapon ka. Nabuang na ka? May asawa ka. Pamilyado ka. Sultihi ko's tinuod, mahal pa bagyapon ko nimo. Ang kunon ko. Oo, Dave. Kung mao na magbalik ta. Nagkadungo kasi mong mga gipanulti. Human ko nimo pasakiti og maayo karon imo na sa kong gamiton. Rose, ikaw ang nibiya nako. Tungod kay wa ko'y laing choice. Usa may mahimo nako. Inahan ako ang naginahanglan nako. Nagpaabot ko nimo atong panahon na pero wag gyud ka mosunod nako. Masakitan kay ko sa imong gibuhat ato, Dave. Kung ako lang ikabalik to mga orasa, unta ni uban na lang ko nimo. Unta kita pa karon. Pauli na. Palihog lang. Ug ayaw na puni ang kasakit sa kong gibati. Rose.
Dave, sultihi ko tinuod. Diin magbitkagikan. Dili lagi ko sa probinsya. Di nga naman ta ka. Doon ay nakasulti na ako. Niduaw ko na kasi mong ex sa probinsya, ni Rose. Siya bang imong tuyo si mong pagpauli dito? Milit, Tugani ko tinuod. oh, Dave, nahibaw kung dili ko mapulihan si Rose diha si mong kasing-kasing. Pero asawa na ko nimo. Og hangtod ka na sa kamakinahanglan nako ni anak ko. Hangyo ko lang. Ayaw ko biyai. Dili na ko kaya kumawa ka na mo si mong anak. Milit. Grabe akong konsensya sa kong asawa. Tuon kay nagpabilin kong puyan gihapon akong kagahapon, uban sa kong ex. Napasakitan hinuon ako siya. Ang punon ko, doon na nagtingali espesyal nga lugar ang akong ex sa akong kasing-kasing, nga dili mawa. Pero karon, naningkamot ko nga gifocus na lang gid akong akong huna sa kong pamilya. Dili na ko kutob, tigang salamat, Arimen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Dave nga taga Cebu City uban sa awit nga iya kipangayo. Awit nga naguluhan imahe. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Hata ug tubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusab mga higala ag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing pagkidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address lang nining pinamanon handumanan sa Osaka with Girl RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpanginaw. Ma, niyaw. 5,000. Para Pinahanglan ay ma. Mangumpra ka. tinga. Diin makaani. Ay, nakos na pa dyan gabi. Uy, maobanak. O niya ikaw na pa'y sobra nimo. Ay, kabala ka na ko, ma. Napakisobra. Sure ka. Basin biya gihurot ni mong hatag tanan, ha? Ma, ay, lagi kabala ka. Ako pa. Ay, salamat, nak. Swerte yun kaayo minimo. Welcome, ma. Welcome. Swerte ko taon. Kung wapaunta na siya magbinayot, kung nagpulis paunta na siya, mas dako unta na siyang mahatag na to. Pa. Naunsa man in taon ka, oy Samuel. Angay gihapon ta magpasalamat sa imong anak. Kay naghuna-huna siya nato. Ma. O, pili ka ba dawat yung papa nga bayot ko, ha? Wa pag yun. Oh. Ay, paitan, no, ha? Mas may paday ko kay nadawat ako sa kumagilikanan. Wa man yun ay problema sa akong mama, day. Akong papa lang yun. O, may noon. At least, makalaban is mama ni mo. Baya, siga yung mata niya. Excited kayo siya daw sa, kuan, sinitext niya. Siyempre, ay, si Robert ba yan ni? Robert, pangwartahan naman ka na. Huwag ka naman sa kuday. Dawat naman ako kay mamang ini-rule na itong mga bayot. Basta lang, di lang yun siya manguyab ug laing bayot. Nagbabayang uyabon. Ha? Ay, dahil ka dito ha, ang kabaguan. Hello, babe. Ha? Nakay naibgan nga sapatos? Mao ba't? Tagpila
Unsan? Sige, sige. Magita taon niya. Ato ng paliton. Oh, lagi. Palitan di ka. Okay, babe. Welcome. See you later. Tana na sad. Ano rin gasto na sad. Paldo sa si Robert Aniba. Ay, ikaw ba? Pasag nilagod ko, day. Kalipay manin ako. Nahala, mauman ka ha. Oh, thank you pa ng sapatos, babe, ha? You're welcome, babe. Oh, today, nami outings kong pamilya. Kailangan ko yun sa man. Ha? Di pa. Tinotong ako na dumog. Imo kong gipangutan na kung ganahan ba kumuban sa outing sa imong family. O lagi. Andam na kong ipalayla kanila. Sure ka, babe? O lagi. Yes man, di ka ganahan? Oh, kaysa magbayutang ni ganohon nga ipailaila sa pamilya sa iyang uyab. Uy, siyempre ganohon ko, babe. Kana kay gusto kang ipailaila ko nilo. Buti pa sabot na seryoso gid ka na ako. Og dili ko kay kwarta ray apos nimo na ako. Grabe sa nimoy. Nagduda di ka na ko? Sorry, babe. Pero, di lang yun ako malikayon nga maguna-una og ingon anak. Kaya siyempre, gwapo ba ka niya ako? Di ba ko tinuod nga babae? Babe, ayaw ipakaubos ang imong kaugalingon. Bisan og bayot ka, pero mayong magkantao. Huwag mo na hinungdan nga nahigugma ko nimo. Robert! Recorded by X Thunder Gaming. Nya, tuosag ka. Ikaw ba? Nga di naman ako na mapasag ng malipay, day. Dala ko gusto nga mulaom ka, Fred. Suma, ikapila na ni mo nga uyab si Robert, Nya, palami na ka istorya, madasa tayong ka. Nya, ang ending, wala na bilin para sa imong kaugalingon. Katua, gihurot na ni mo si imong laki. O, di ba? Day! Dapat ikaw, balak ko, Nala ni mong tanan, yung ng life. Na-feel ako, day nga. Lahis Robert. Lahis si Robert sa tanan akong nauyab. Oh, maoda ay ding uyab ni mo, Dong. Hi, tita. Hello. Ikaw di ay mao'y sigig istorya ni Robert nako. Matod ni Robert, buutan ko no ka maong nakagusto gid ko no siya nimo. Mau ba, tita? Ikaw gid, babe. Lawa ka mauwaw. Nanabay ka kasi mo, mama. Oh, siyempre, proud ko nimo. Nak, ang akong cellphone ba nga naguba, kanang di nagidmada, natagak magudi pagkagabi Bisag unsaon akong di na manggid mo siga. Mao ba ma? Uwa para kwarta nga ikapalit nimo bago mada. Ako na lang palit mo bago, tita. Ha? Tinuod? Lagi. Na may daghang brand new nga. Di na kaabot og 10K. Hala ka dindot kun matinuod, kun tinuod gyud nimo. Salamat kaayo kun mauna ha. You're welcome, tita. Babe, thank you kay ani ha. Malipag ito sa mama ani. Ang aniyang bagong cellphone nga gipalit mo. Way sa pa yun, babe. Oy. Deserve sa na ni tita kay buotan man siya. Huwag labaw sa tanan. Dako ko pasalamat niya, babe, nga. Gipanganak ka niyo. Ikaw yun. So, babe, unan ko nimo ha. Dahil na lang nga jeep nga itong sakyan aron mahatag ko ni mama ni. Kaning imong gipalit nga cellphone. Ha? Di lang ko ni mo ihatod, babe. Babe, traffic kayo. Nya, si mama nibaw na ka. Excited ka ito. Ga-expect to siya nga karong adlaw gani mo siya palitan, di ba? Sige. Regards lang ko ni tita, babe, ha? Sure, babe. Ang pings paguli ha. Oh, babe. Ikaw po na. Babe, kining pwede kong makahuwa mo kwarta?
Pero man, babe. Bisag 5K lang gud. Ako tang ihatag ni Papa. Namarayag magudog bagong sapatos para basketball niya. Niya, wa pa mo ko'y ikahatag kay wa pa magud ko'y trabaho. Mao ba? Sige, babe. Wala problema. Yes. Thank you kay Bib, ha. Swerte yung kay kunimo. Hala no, sa una, sa iyong mga ex, sila mga ayo. Nya karon bagon mong uyab, ang tibok pamilya, may mong hatagan, so ginakala. Day, nawat ko nila. Imagine, bayot ko pero welcome kay ko silang family. O gidawat ko nilang uyab silang anak. Isa may makabalibad kung doon na sila ihang nyo. Uy. Ay, ambot mo chikay, Ay, pamilya na gud. Bisag bayot ta ba? Pagbilin sa gamay para sa imong kaulingon, ayaw ihurot. Day. Nak, pwede mamarayg. Ay, wa naman ko'y pang-maintenance good. Basi naa ka diha. Alam mo, kuan, wala na ba ko'y kwarta gid, uy? Layo pa kong sunod sweldo. Ay na pagsaligan ng anak nimo. Kay klaro kayo. Mao nga wa na sa ikahatag na nimo kay iyan ang gigasto si laki. Hoy, sugod karon ha. Ayaw na paglaom anang anak nimo kay mas importante niya ang laki kay nato ngayang pamilya. Nasakitan kayo ang istorya ni Papa. Karunugan ko ni baliban ni Mama. Mura man huwag din ko'y natabang sa bahay. Init gid ang iyang dugo na ako bisan unsaon. Napakas Robert din sila, no? Gusto lang ko na kay istorya ron. Sakit kayo kung dugan. Tita, na si Robert? Chikay, ikaw? Niya ka? Oo, tita. Wa ko ka-text ni Robert nga mo anihi ko. Kay nagdali man gud ko. Gamay na lang ito paabotan ang mga anak na ko. Mamahanikit ka. Excited na kayo ko. Robert? Unsay pasabot ini? Chikay, Kinsa ni Bayana? Ang ganong mabdos na siya? Chikay, nganong miyan himang ka upang magpahibaw na ko? Haron sa? Ang kailangan ko magpahibaw ni mo. Aron makapadayon kasi mong pagpamakak na ako. Chikay, ayaw pag kita gubot din niya. Ni akas amo. Mauwaw ta nga makadungog ang mga silingan. Sa tabat, tita? Inyong gikonsenter ang binuhatan sa inyong anak? Pwes, ang ngayon mong mauwaw. Oh, Umansa akong mga nahatag ninyo. Mas giuna patamo kaysa mismo sa akong pamilya. Unya karon mahibaon na nako nga nakikabit, Robert. Excuse me? Dili ko kabit. Uyab gyud ko ni Robert og dugay na mi. Og kini akong gimabdos kang Robert ni. Asa may gidahom nimo? Tinuduon gyud ka ni Robert? Oh, dili ka makahatag nig tinuod na kalipay, oy. Ako rin makahatag niya ana. Mong mahimo ba ayaw pag-assume? Basit ka! Sige, sige! Suway og dapat, kaya ako may kontra nimo. Robert! Pahawa na din, pahawa na din mintras makapugong pa ko. Hawa na! Di ko akalain magagawa mo ako. Nag-isa at Nagtuo ko nga nakita na akong lalaki nga tinuuray nga mahigugman ako. Pero wa pa di ay. Sakit lang kahayo kay sasama na mo. Bisan paggihatag na nimo ang tanan, pero di pa na gihapon enough. Di gud mahimong enough. Karon nakaton ako. Di na ko basta-basta nga musuod og relasyon kay lisod na kong
musalig na sad kog balik. Dini na lang kutob. Nagkakasalamat, RMM. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Chikay nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo awit nga naguluhan sinaktan ang puso. Sinaktan mo. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala at mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangahan nga Casey. Ma? Ma, ni anak ko! Oh, mulig si mama man ang nagilak. Ma? Oh, ma! Anak, Ma, sinihitabo. anak si Papa ni mo. Gibiyaan na ta niya. Unsa? Na sila inak. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasaylo sa papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, Papa man gihapon niyo siya good. Unya kay abi papa nako siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey. Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Ihugo na kaog maayo. Gado man, Casey. Asa man ko napita ng sayop sa mong kabinyo ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si Papa. Ayaw na ang asaangin mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kaya ang ibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ay, ikaw, cute. Daan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako. Aron pagkuha sa uban butang nako. Dong. Pa, wala ba kinahabiling gamay kaluoy ni Mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko'y gugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mupahawa na ko dinhi, pero magpabili na nga kung gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinanggagyapon ti ka. Unda mo abot ang panahon nga mapasaylo ko nimo aning akong nabuhat.
Buset! Buset kayang babae ni Papa, Best! Casey, Kung sa minaan niya nga nakaako, pag siya biya na mo, ni Mama. Best, tao na si Papa nimo. Uy, pepekto nga tao. Magkasa man kitang tanan. Tingali, nahigugma lang yun si Papa nimo. Gusto ko mailan ng babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailan ako siya. Casey, Recorded by X Thunder Gaming. Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama ni mo. Ha? Ano pa? Ang sinita mo ni Mama? Wanay panimuot si mama ni mo nga naabtan ako sa bahay. May nalangani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama ni mo o kung wa pa nako siya madadayon, tingali og wa na siya karon. Unsa? Nak, pasailu ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wala ko tuyo nga pasakitan si mama ni mo. Mapasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Anak, di pakuandam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Na ba di hustong panahon para sa mga kabit pa? Casey. Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga na padama kasi mong sakit. Paduna mong itngi. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingot kung ano nawa sa mama pa. Casey. Kung wa pa ni mong ipasakitan si mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unta siya hangtod karon. Nak, usbon ko. Pasailu ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko lo. Arira ko din hinimo. Kasi, respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasama doon siya pero mahal ka niya po. Mahal, lo? O sa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa?
Usa pa, ano mo dapig man kaniyalo? Dapat unta mo dapig ka ni mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakit na ni papa. Siya na lang unta ang nawa og dili si mama. Kasi, ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Diyosa ni mas pasiguro, lo. Nga dili ka niya kagustuhan. Huwag na kay baho nga nagpag-ulgo lang siya pero ang tinuod. Nalipay siya. Kay libre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pagkagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapaybaw ni Munyana. O ganun masayod ka sa tanan. Paulis na inyo o susihang kamaturan. Unsa? Nga nagigulbaan man kus gingon ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. O ko may bago nun si reaction ni Casey pananglit may baon na siya. Ayaw ka bala ka. At usa pa sabto. Usa pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasilo ako. Wala ko tuyo Nahigog man lang ito si mong papa. Kinuo ko. Hayop mo! Ngayon nakahimong man mo na mo, ani. Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na mo ni traidor naman sa kumama. Ha? Igat ka! Kese, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa iyong mga naong nga nakakaw magbuhat, ani? Kese, dili ti ka tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa, pero maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama nimo sa among kaminyoon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunod ko, nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagbahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkapasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato... Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. O mahal ti ka, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nakigugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya. Nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak kasayon nga dawaton ang tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng higayo na basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. Ma! You sheltered me from harm, kept me alive to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko nga feel. Kanabit ang imbis angay ko nga maglagot sa akong papa, pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako.
ug sa iyang pagmahal na ako nga mura gid og iyang anak. Kung doon ang may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gid karon nga makadawat na sa sitwasyon ug andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni KC nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ug kubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lena. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Times of Your Life. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Lupon, Davao Oriental. Ang ato matatampo nagdasingan nga Lena. Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man kaya sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahug ko sa sanggutan. Ha? Unsa? Kumusta naman ka pa? Di na ko makahimos pagpananggot na kay nabako naman ko. Luuyan ni mo pa, oy. Unya, una tayo makaon ini pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani ni nga kung gibati. At timanuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa itong uma. Pa, kanang di na lang ko mo eskwela pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa atong section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course! Kaya lagi na ni mo.
Dako kong pagsalig ni mo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? Oo, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong seksyon ay nakadaog. Mao ba? Ikaw din kadaw sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giyon sa nimo. Ayaw lang pa, uy, kayo, ko. Ngan mauwaw man ka nga kitar man diris mama nimo ug ang imong manghud. Sige na. Tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung giyon sa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon, uy. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mo-graduate na kit ka sa high school. Ken! Katawa ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang butang, ato lang dito. Ma'am? May tuyo ka na ko, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Anong may lakman ka? Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kay bisan tuod og pobreta. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon og maka-eskwela ko. Maluoy ka ni ko nga magtan-aw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Nako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalit og silina para sa imong graduation. Salamat pa. Lina, anak. Ay, pasensya na ka, ha? Nga, di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay na pa, uy. Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kayo mo eskwela ko, typing dito pa. Oo, sige, ikaw may baw. Walang hibaw eh. Duhan ako katuig din sa ilang tiya Christina. Ay, mananggid ay kung tiya ang mupauli ko sa amo. Kagimingaw na sa kunilang mamagpapa. Salamat in town kinauli na kanak. Nga na di ay, ma? Ay, nagluya man kud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige, ma. Ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitog si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitog si Papa! Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisitog man na siya, ma. Oh. Uy, Ginoo ko. Ngano di ay, ma?
Wa naman ni maginawa si Papa ni mo. Patay naman eh. Anong imo man may gibiyaan pa? Ano man? Iko na, nak. Wa na tayo mahimo. Ato na lang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa tong kaliwat. Higilaay ko din sa ato mo eh. Makahilak ko kung maguna-una ko ni Papa nga wa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa ka semana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha? Lipas juga kayo ko. Nga, nibakasyon ka din sa among dapit daw na. Ibakasyon ko din ikaw, pawas ka laay ba? Mao gyud. Oh, di lang na ito may bawaan no? Nga, dinhiraday ka maminyo gaw. Saba ka diya gaw, uy. Wala ta kong una-una, uy. Uy, wala may bawo eh. Dagan ba yan kayong mga gwapo din he? Mao ba? Hi, Ads! Ay, dali, John. Dako'y palaila ni mo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Ay, gusto ko makigila-ila si Mukuyog. Ay, ako rin kaagaw si Lina. Ikaw, Lin, si John. Hi, Lin. Hello. I love you, Lin. June. Maunay tinuod, Lin. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ko ni mo. May paglawom ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha. Uwa pa ko makasaway og uyap-uyap. Ug sa ko'y plano nga mag-uyap-uyap. Ug mapuhin mo paulit ako sa amang dapit. Kung anay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mga sawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lin. Sa sunod buwan, buwad ko sa iyong dapit. Dali, panginom sa mo kay init kaayo, dali. Dali, oh. Lala. Dali, ari mo. Ma! Lala. Unsa man, ma? Ikaw sa mga diha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biya isa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lin. June, niya lagi ka. Nagkadumdum lagi ka din isa. Oo. Why di madumduman, labi na kong gugma magsugo. Diba, ningon man ka nako nga, kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamana nako. Manang ni ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lin. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You find the memories you left behind. Wa ko magnahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos nako ug may duha mi ka anak ug duha usab ang among apo. Dinhi na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka mga hikalang, kaagin ni Lena, nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit kaya nga pangayo, awit nga dalahan, times of your life.
Ang mga kaagi gibuhatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papara sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaapit. I-address lang nining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapinaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tipaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maymay. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. To know I hurt you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? Mo kini usa ka babae nga nagpuyo sa Tagbilaran, Bohol. Ang atong matatampo, nagdas sa nga niya, Maymay. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, overtime ko ron. Ayaw na lang ko kuha din sa trabahoan. Sure ka? Pasig maglisod kag sakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anhira ko sa office mo kaon. Mangita na ko kasabay na ko. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka na ko, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Red? Ganina na ka di, ha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang kumukaon. Naglikay ba ka na ko, Maymay? Ha? Pila na nagkahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige na ka balibad. Malain nagig ko nimo kung mabalibad ba ka na kauron. Sige na. Doon nga tagaon. Libre na ko. Please? Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Anong nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok ko sa babae nga akong gusto. Naanasad ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang. So meaning, di ba mo minyo? Meaning, pwede pa mailog. Red. May bagay ka na dakoy ko gusto ni mo sa una pa. Pero wagid ko ni matagi chance. Red, oyab na mi si John sa din na paramdam ka na ako. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni John atong time, may chance di ko ni mo. Ambot. Siguro, wa ko may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon lang sa yung gikay, na-feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red. At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para ka turag gani. Di-entertain na day-dayo na. Siyempre, bukal ko sa mga relasyon ni John, no? Kapilan ako gibalik-balik niya nga miniunon na ko. Pero gahay ang ganag-o sa Red, good.
Kailan jud kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad nimo siya. Day, Ato na ko, babe. sure ka mo uligid ka? Ani na lang kakatuog din sa akong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko makapugong sa kong kaugalingon nung doon ay mitabo na to. Gusto ko nga inikasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Ikaw po da, ambing gani. Ikaw rabing usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safer ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off gitaw na ako, ugma. May! Red? Ikaw? Recorded by X Thunder Gaming. Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina na ba ko din sa kawas? Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok na mo pasudlon? Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pauli. Laya po. Pag-ubagan ni pag-abot na ko, papaulio na madayin ko nimo. Red, sayop ni. Kapila na ba di kasulti? Ngamin yung uno na ko. Sayop? Ano sa may sayo pa ni, May? Ngawa man tagibuhat. Gusto rin mo kong mag-iistorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duha din niron. Nga nagkipaduli mo imong nahog din ako. Itukmat ko. Pauli na. Pati Red, nakasahan ako ni John. Dili ito mga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung pa, di ko na upasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kunay mo. Mahal ako si John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa ni mong usbon ang imong nauna. Red, please, pauli na. Okay. Sige. Di ko gusto masukupin ako. Pero, May, sa pang ma-feel ako nga ganahan sa kanako, dili ko muundang hangtod, dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problemahan nga imong gisudlan, day? Uy, naunsa man ka! Dahil nadalang ko. Tugan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang Red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kaya na mahal ni Masiya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana man uy. Day, tambag inamig ganing ako, ha? Timbang ako no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para nimo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapostpone ang date sa pagkasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko.
Luuyan ni Tito, oy. Maulagay. Di pa ko nabit nga mawa siya. Gusto kong nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka pala ka. Mag-ampo lang ta nga maokira si Tito. Huwag ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa ni mo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo sa mga imong una-una. Mahal kay ka. Kung isaan na ko, kung maminyo unta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon nga asawa. Kay maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, ah. Love? Oh. Cute man, di ba? Red. Sa gawas na magstorya. Kitingalig baka dungugon niyang uban din eh. Love. Nga nang may pamagita din is gawas nag-istorya. Red. Hunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Anong di naman lang ako ang mong pilion. Di pa akong mahal sa ko nimo. Red, please. Kausar ito mahitabo. O bisag ka at dili na ito mausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko nimo, respeto ang akong desisyon. May. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon nahitabo na mo ni Red, samtang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John. Plano kong mutug aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. O giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit, dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhin na lang kutob, dagang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mau ka mga higalang kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. To know I hurt. Ang mong kaagi, gibata no doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubakaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.